Straight to the point. Now, dili pa tamo adto sa pagtiwas ining atong isyu may gala gahapon ning adlaw tuod ni anhi tong ato mga complainants gikan sa Argao mga higala kay duna sila ilang gipadangat nga reklamo, no? Labot mga higala ining usa ka minahan diya sa may bukirang bahin sa Argao. Ako lang itong giblor ito ilang mga naong as per request nila mga kagalaan. Naghandaghan to sila kay unsaon taman nga dunay minahan din ha nga matod pa nakatugaw ni sa ilang pamuyo ang katong ilang mga balay ng liki na nga daot. Doon na mga video adto mahigala so medyo seryoso ni nga problema. Naman tay video ato katong video ka nato nga kuanday gipakita nabinlan ba ta ato og video sige so ko no di man kadto mga higala so moto nga atong gi-entertain to atong mga bisita gikan sa Argao unya atong gitawgan ang kapitan dili makontak kani mao ni mga higala ang kuan video atong gipakita atong gitawgan ang kapitan dili makontak wa man po sa number god nga kuan messenger man agi unya atong gitawgan ang mayor di po makontak. Pero humans to programa ni Are, si Mayor Alan Sisaldo. Humans tong program. Mao ni atong picture sa mayor mga higala nga ni Are. Ay nihatag sa iyang explanation pod labot ani. Atong gipaminaw mga sukid di paminaw no. Pero ato siyang giingnan nga mas maayo og matabangan nato kining mga tawo nga nangayog pakitabang sa DYHP kay valid man ning ilang complaint no. Unsaon tama ilang balay? Asa to ilang balay rad? Pakita ko no sa video, no? Naman tong video tawa daw. Katotoang ang mga tiles ba nangadaot. O kani kani. Naman sa audio dong no? Ya picture lang asa man ang audio ani. Katotoang kwan jud. To naigi video nga kwan. Kani mo ni. Ato paminawon ta kuno ang pagka kwan pagsulti. Na ba? Na audio ni ato paminawon kuno dong. Mao ni ang sa kini. Tapok dahil na tapok. Sumaon ni mga kigala, no? Pagkasulod sila sa bangag, ma'am, kay kipapaniod to pa nilang MGB o ang MMRD o MDRM o. Ito pa. Muna ilang banghouse dahil, ma'am. Ipapaniod to pa sila. Ipapaniod to pa ang kuan? Taga MGB day? Okay, kung paniud to, siyempre maniud to sa. Pero ang kato na papaniud to tong sa tag-iyas minahan, no string attached lang. Unsa man galing. Yang to diare. Diha. Ang ilang agyanan sa mga trabahante. Kaninya. Ang MDRRMO o ang MGB Hello ma'am, good morning. Ari ko sa video diri sa akong kusina, akong balay. Muna akong bungbong ma'am. Nalikit na ma'am. Dako ang likit kada adlaw. Dahil umulakan pa kong pila kalakang, padulong na sa akong hugasan. Pumapon na siya ang likit ma'am. Nagkadako siya kada adlaw. Then ang bungbong, mauni. Bungbong. Kuyaw ning lugar ha? Ang maoho ni? Yung pag yun, bungbong. Sa kusina na mo. Ina. Ako pa siya likit, ma'am. Dapat yun. Ako kayong likit mo ni ang nasa akong kuan. Doon sa lababo. Na yun. Mula kang pupilakalakan. Nalay ko sa hagdan. Instead gani siya, ma'am. Dili, kuan gud tani siya. Kanang tungka man eh. Tungka ni siya sa bungbong. Tanawa ma'am, masulod na akong sa katudlo Muni bago pong liki kapong adlaw. Ani ma'am magsaniagi ning adlaw luwag na nga akong sa katudlo og akong isulod. Ani ako taklaro na. Kani sa katudlo na ko ma'am. Sa katudlo. Ibistungka man tani sila sa bungbong sa hagdan. Masulod akong sa katudlo luwag na nya. Hapit na kitchen nagbigay. Dara. Naliyad na ganing semento ma'am kay padong na siya tumbang. Kuan kanang bungbong. Baingon po siya sa tulugan sa akong anak manigod. Natingala ko ma'am akong nagliki ang tiles. Pag-ukab na ko muna ni siya ma'am. Dako yung liki. Dako yung liki agad Ay siya yung liki. Ang bungbong ma'am padulong sa akong kwarto na ba. Bungbong ni mo ni sa akong kwarto. Tulugan ako.
kayong liki ma'am, nagkadako siya kada adlaw ma'am. Mhm. Dapat yun, dinigday na kung sulod sa kong kwarto. Kani, nuni siya ma'am. Wala na ako birahan yung tiles kay basta ang ilalam ani, klaro kayo, maliki po siya. Wala na ako nabira, gahi man o, pero kay naipit, magod siya sa kuan ma'am. Naipit sa kanang kahoy, dili lisod siyang birahon. Muni ma'am, ang inigday na kung sulod sa kong kwarto, muni nahulpa ma'am. Ako gindako kay ni siya. Amo ang gitambakan kay parang di may mabulasot. Kaya dagan kung katambak ni ma'am, katulo na. Ibalik na po check down ang yuta. Dako gid ko ana oh. Kini Mga pagka hip na may direpeting kuyawan na namo kay bangag na jud ang tungas sa akong kwarto ma'am. At akong bungbong. Bungbong sa kwarto na ko oh. sumo ni ang balay no nga Liki na jud. dunay nang liki. Kapag yun ma'am, may bagong liki ma'am oh. Kahapon wala pa ni, karon na pod. Kaning liki ah. Ana. Mm. Liki na siya hinag. Gamay pa ng tanawon. Nagsigig kadag ko. Ang dako ko jud oh. Dako na siya ma'am. Ikaduha pa nakadlaw ng liki aron nagkadako siya ma'am. Paspas siguro ang kuno. Paspas ang irog. Paspas ang irog sa pangliki na mo dire. Dako kay ma'am oh. Muni ang kuan, muni ang bungbong sa akong tulugan kuan. Yara niya. Mulakang po pinakalakang sala na ko. Muni siya ma'am. Dako na kay ma'am. Dako yung liki, ah. Ilalom dako guro ng bangag sa kong sala ma'am. Ano yun? Sa kilid, dili na lang natulog ni akong anak ko kay wala naman may, di naman may katulog sa mga kwarto na mo. So napulisyo ang ilang pamuyo gyud dito sa Argao ini mga residente sa may bukirang bahin. Sana dili-liki na may dili-liki pod. Sa tumoy gamay na amin na plan pero di pa ko sure ug bangag ba ng kilid na ng liki ah. Sa bungbong ma'am sa So mo ni ha nakapulisyo gyud siya. Straight to the point. Okay, atong tagag pagtagad mga kaigalaan kay kini nga complaints no, valid ni nga reklamo sa ato mga kaigsunan di sa Argao ay kailaliman ka nga doon na may mga balay nga katos na nangari. Daghan-daghan ang ilang mga balay ha. Ang katunangan ni mga 7 to sa kabuok. Nga ang ilang balay napiktaran gyud. Wa may linog day. Kini karong human naman tong linog atong didto sa Northern Cebu may labayng tuig. Unya ang bagyo human naman sad kani ngano inana man so dunay pagtandog sa yuta matud pa sa aligasyon nining ato mga complainants. Doy tandog sa yuta kay dunay mina nga naa diha. Mao ni ang ilang aligasyon. So mo nang gisusi ni mga higala ato ning gi-connect diri sa ato to napadad-ag later tong kapitan ang Kapitol ingon man sa mahigala giadto na ni sa taga MGB murag mo adto pod mga kaigalaan taga DOA by next week. Mo na nga ako sa Dres DYHP mo padala ko nito reporter ako tong giingnan tong mga complainants nga para masusi gyud aside in video mayo og maklaro ginato ni kung okay ra ba ang signal diha napita maka-report na ba ning akong reporter din ha og pananitan maabot diha okay ra ba ang signal ng buki sa Argao day murag madadara o di gani atong kanan bisig makaya ra sa atong equipment adakin no kay atong padadaan dito reporter nga makasusi so mo ni ang atong mga complainants kagahapon atong gi-entertain kay kining ilang problema valid kayo. Kining problema halaliman kay imong balay mangliki nang naa diha. Wa na magdisturbo ba? Disturbo mga sukid paminaw niya. Ilang gitumbok mao ka nang duol sa ilang nga minahan kay sige kutkot sa ilawom. Nya karon nga nay nang liki, mayo maaksyonan. Kay lisod man kayo. Magpaabot ta simbakog dunay trahedya simbako palayo lang. Samas nahitabo atong binaliw. Katong binaliw landfill, wa pa tumahugno, nakakita na sa nang liki. Ilan na tong gipaabot dito sa DNR, wa maaksyon nito. Nya karon nahugmak tong binaliw landfill, tay sayas ang patay, una pa mahigala maingon nga, oy, naay problema mo na imbestigaron. Medyo ulahin na kayo. So karon proactive kita. Samtang way nahitabo pa, di ta man paabot. Niya nang panahon mahigala nga simbako palayog, 7 kalaod. Muna nga ato mahigalang gitawag ang atensyon sa ato mga government agencies concerned nga maka himo sila mga higala sa pag hatag og solusyon labot ani. No? Mo ni pinaka-importante mga sukid di paminaw. So gahapon atong gitawag ang kapitan, di makontak man, pero ipadtuan ko ng reporter aron ma-interview na to. Unya atong gitawag ang mayor, di po makontak. Pero pag human na to mga higalag programa, niabot si Mayor Alan Sisaldo.
diri ang mga higalagi tawag kong Inday RV dito sa taas nga naa ako sa mayor. So first time may nakita ining mayor sa Argao, mao ni ang mayor sa Argao si Mayor Alan si Saldo. Kisa man mayor sa Argao sa una Indekin. Iyang gipulihan. Kisa to? Si Mayor Caminero. Oh. Okay, but second term niya ni ron ni Mayor Alan si Saldo. First time ko nakakita kadungog ko iyangan kay siyempre sikat maning mayor pero unang higayon ko nakamit niya kagahapon ug atong naistoryahan sa problema mahigala kung indan maayon tatog na kaabot ka on air aron nga ma-on air ka willing man sa siya kuno mo pa on air pero wa naman humano atong program so nag-istoryahay ta akong gipaabot ang mga problema nga matabangan niya man si Inday RB mahigala nga mao nag-entertain sa permiro sa maong nga mayor kagahapon unya kining maong complaints ato ganing fair nga pagtagad ani kay in fact niabot niya sa tong sibianan dili ni gahapon niabot ha niabot niya nito milabay pang mga semana wala na mo on air dayon mo na imong batasan diri nga daay maabot nga complaints kung mahimog maaksyonan mga kagalaan nga off air masulbad panalitan okay ra na karon reklamo man ibalik man kay wa may aksyon so atong balikan si kasama nga RB yes in the RB. Yes, kasama Attorney Phil, may buntag ni mo diha ingon man sa ato mga suking tigpaminaw, maayong buntag. Kasama Attorney Phil ang ato ang reklamante, nianhin ni siya dinhi sa ato ang stasyonan ni adtong Enero 26. Enero 26 So Lunes. Lunes. Kasama Attorney Phil. So nibalik na siya kinikaroon na ganin nibalik nga in the RB. Yes, kasama Attorney Phil. O gahapon, pizza 30. So sa ato ang manggong proseso diri kasama Attorney Phil aron sa nga masabtan sa ato mga listeners nga iganhin nila dinhi kay magtinabangay man tanon nila kasama mga Aida og ni Rajuman Benji Tanghian ato sa anang paminawon kasama Attorney Phil ang tawon nato kung unsay Atong paagi. i-screen. Kaya mo pwede nga atong iditsog salang diri. Yes, kasama Attorney Ato Phil. sa tanaw ng problema kung unsa ba ni basig mada solusyon sa off air. Wala bina ka ng problema sa mga problema ni mga magtiayon in the RB dili na mo on air kay lisod man kaguba man ng tao kinabuhi ana Personal no? sad jud Kana kayo personal so kasama Attorney tambagan na mo dire kay may magtambag si Inday RB mahigayon bani Inday Aida Tampos na dire ang mga kagalan amo ang tambagan dire sa off air kay dadon to on air labi na og kuan labi na dako problema dire Inday RB nga ingon nga dako ko problema sir nga asuman nay nagukod-gukod ako ando sa kanay ko na nagukod niya akong inanay dili na mo on air ng klasiyas problema kami ko sa DYHP careful may mahigala nga kanabang kinsay angay nga ibutang na to sa on air dili but kining problema ha aron nga maklaro ang fairness nato pag abot in problema ha Lunes wa nimo on air dayon amo ning in fact napadatag suwat in the RV no sa atong kuan atong proseso para masayod sila. Yes, kasama Attorney Phil. So diri na ato ang reklamante kasama Attorney Phil. Ato sang gipaminaw gyud ang iyahang yangungo kasama Attorney Phil aron masabtan sad nato ang ilahang habig. So mo na kasama Attorney Phil nga matud pa sa reklamante nga ma'am desperado na gyud kaayo mi ma'am wala na milain nga madangpan mo na nga nianhi mi diri sa DYHP aron nga malinaw-linawan ang ilahang unahuna og matabangan sila kasama Attorney Phil. Isa pa magkatug atong imong tiles nga nang liki day di ka katug tinuod gyud kasama sumagod Attorney katong Phil. dito lang tagbagulan daan nga Tinuod. Nga nakatog ta dito sa layo na ganito kasama Attorney Phil kay sa kawit naman to pero og mudahunog ang kanang yuta kasama Attorney Phil mo wag di natakatog og balik so how much more kani nga feasible gyud or kanang visible gyud ang cracks og fissure kasama Attorney Phil di ka katug tarong ato yang anak bitaw dito na sa kuan tug day no atong nabay butangan to nga ang kutson na to pikas ang foam niya kanang para malikay lang gyud sa mga cracks kasama Attorney Phil no so kita pod sa atong bahin kasama Attorney Phil part man gyud na sa atong trabaho pag-verify sa information kasama Attorney Phil ato sad gihimo ang pagproseso ana pinaagi sa paghatod ngadto og letter kasama Attorney Phil aron nga mapadangat ngadto sa barangay kapitan nga mo'y amahan sa ilahang barangay kasama Attorney Phil ang ilahang concern kay matud pa sa reklamante nga na naman siya gihimo nga conversation no o pagpanawag ngadto sa kapitan pero walay response kasama Attorney Phil so atong gihimo kasama Attorney Phil dili ni pagpanghudlat apan atong gihimo ang proseso aron nga mas hapsay ang conversation between our complainant ug sa barangay kasama Attorney Phil gani ang tonada sa ato ang kanang letter kasama Attorney Phil nga atong gipahibaw nga dunay nidangop diri nga complainant kasama Attorney Phil unya atong gipasabot sa ilaha in toto kung unsay mga concerns nila kasama Attorney Phil so
Sutod man ngadto ang taga kwan, ang taga Kapitol ni ngadto ni Susi sad kay tumasod gipadad ag letter, lakip ang taga MGB nga nangadto sad. Yes, kasama Attorney MDRRMO Phil. nga adto. Yes, kasama Attorney Phil. So, kagahapon din himanto ang ato Usa kay reklamante. result sa MGB no o sa MDRRMO? Mo sad nay susihunon pa kasama Attorney Tawgan na Phil. to siguro sila. Kinsa ba Mo- kay nganto nagsusi dito? Mo na ang akong gipangayo sa iya hangangan pod kasama Attorney Oh. Phil nga may susihunon pod. Kay aron Kay mahibaw ato. aron nga mahibaw na to kung naa na ba result. Kay Naa na ba usually- yung result? Fair ba ang result? Kay mano ba allegation nga nakakaon sa tong lechon bili? Ako lagi katawa ha, pero tipaniud to mo to ina-army mo na nga. Tipaniud to ba to? Tikuan ba to? Sige, agda po sa pangaon. Tiyan lagi andaman po sa tagiyas minahan ba nga na ikaon rin. Pero kultura mo gid na nato mga Oh, Pinoy, kultura. maabi-abihon gyud na maabi-abihon gyud Basig part na to Oo. sa kultura ba nga. Ato lang gid ko na nato limpyo na to. Oh, Una nga part lang gid to. Oh, part kay- lang gid to. So- part lang gid to, balag lechon to ilang Oh, gid. pag-abot ito, MGB may, mag-inspection may sa kuano sa mga kadaot din basta doon na yung mga environmental laws nga na nalapas. Nga may tagiya, sige sir, inspection na sir, pero tigpaniod to man, di amin lechon bili mo giandam. Pero kung pagpilion ka sa mga Phil, ang buwad Ah. unya lechon bili, murag adto lang siguro sa lechon bili. Oh. Muna nga gusto ta mo tanaw sa MGB ba? Kumusta mo diha sir? Ug ma'am. Tagay mi sa result po sa inyong pagsusi dito. Kay aron nga di magduda mga tao kay naunsang kalakihan eh. Ang fair lang ba? Kay kini klaro man ni ng liki. Klaro man ni ng liki nga ibutang imong try to put yourself in the shoes of these complainants. Nga imong balay man ng liki diha. So di lalim, no? Tinuod na kasama Attorney Phil, kung mahinumdum ang atong mga listeners kasama Attorney Phil, ang insidente sa Dakbayan sa Naga, Oh. atong 2018 kasama Attorney Mao gyapon Phil. to na mga ng liki. Naay mga nangliki kasama Attorney Phil unya dugay na to nga gipahibaw sa mga taga Barangay Tinaan sa Dakbayan sa Naga ang ilahang concerns no regarding sa dagko dagko ang ilahang kanang mga liki nga nakit-an gani sa ilang sulod sa panimalay kasama Attorney Phil na ay mga nakit-an nga mga Oo. liki unya og mo na kasama Attorney Phil nga kita sad isip kabahin ta no sa ato ang trabaho alang sa pagpadungog sad sa mga concerns sa mga katawhan kasama Attorney Phil gihimo pud nato ang ato ang bahin nga madunggan pud sila pinaagi nato kasama Attorney Phil Mao gyud, mao gyud. kay basin ba uroy og Simbako oh, ba? di ba di lang gyud ta mag kuan huna-huna og dautan Unsa pero ka cargo de konsensya nato in the RB? tinuod Simbako na lang ha. tinuod gyud na kasama Midangop Attorney sila to Phil. diri nang liki niya wa ta mo action. Kana. Kasi bako lang, palayo pito ka loud. Tinuod na kasama Katug Attorney ka Phil ta na. unya to understand May nga yari ang makatug na to ni katug man tagi sa binahan. Katug ra katug man ganing tagi sa binahan. Pero bitaw tinuoray lang ba kanang konsensya ta. Lain man taog ko ano pero para nato kanang we cannot afford to just close our eyes aning nga mga panghitabo. Tinuod na kasama Attorney Phil. Ang Binalyo Landfill palang Oo. daan, wala may kanang muingon ta apprehension daan ang kanang kalikasan ba nga moingon siya, oy karon magkuan ko, mamudahili ko or unsa. Wala man pero naa nay mga signs kasama Attorney Phil nga kinahanglan sad nato nga hatagan og pagtagad. Oo. Although to be fair kasama Attorney Phil, mo na nga naay MGB, naay DOE ug naay sakop sad sa Kapitolyo nga mususi Oo. aron nga masusi sad nato or malantaw sad nato ma-present nato sa atong listeners kung asa nigikan unsa hinungdan niini ug asa gilapdon na ang kanang iyahang cracks kasama Attorney Phil ug unsay intervention Oo. sa probinsya ingon man sa barangay o sa Sa- lokalidad Sa ilang lungsod. sa ilang lungsod kasama Attorney Phil aron sad nga matabangan ang kadtong affected nga mga areas kasama Attorney Phil. So atong gitawgan kapitan gapon wa makontak, atong gitawgan mayor wa makontak, pero maayo kay anhi ang mayor day. Unsa man to orasa kani abot si Juan Mayor Salcido? Mga 11 kapinto siya kasama Attorney Phil. Diha pag ito naglingkod-lingkod siya sa gawas kaya nagpaabot pa man sad to sa ato kay mo po'y paghuman na moogi paghuman mayor ko moogi paghuman mayor ni abot jud kaya. Nagkabaiwas lang gyud ang oras no. So matod pa niya naman sad siya gilakaw. So wala nga ni abot siya din ni dangop siya diri kay naminaw siya kasama Attorney Phil. minaw sa atong program. Naminaw siya sa ato ang programa. So nagpasalamat sad ta nga ni anhi siya. To be fair sad sa iya ha kasama Attorney Phil nga ato sad gipadangat ngadto ang at least kahibaw concerns. siya. Oh. Ang concern sa ato ang reklamante kasama Attorney Phil. Taas-taas man gito ang nahimong storya. Oh, taas-taas. 12 12:40 kasama Attorney Phil. To be exact nga nahumanta og istorya kasama Attorney Phil. Unya
rest assured no nga ang pag-ani niya kasama Sa Attorney to Rufil sa nabot siya alas 11 no? alas 11 Yan ang humantay istorya alas hapit na launa. oh, hapit na launa kasama Attorney Nangidat Rufil. gani ka nako gutom na day ka. Hapit kong pasmog hapon na. Ito, kay si Mayor, kay murag human nagkaon si Mayor dito. Kay ko naman, nagdami sa tubig na. Pero Murag pangladok na. bitaw so Padundon. at least human itong istorya mo to nga kinini ang ato sing gipa sabot sa problema gyud. Yes, Nawa man kasama tong gutom sa noon day nga kanang serious kay ang problema ba? Seryoso Kalimot na- ang oh. istoryahan ay kasama Attorney Rufil. Seryoso mo gud ni nga Oh. koan nga Tungkol sa hitabo. kaseryoso kalimutan nga tipon ni udto na di. Alas 2 na napaniod to. Okay, hunahon. Bitaw pero at least okay ra wa kan ha kinini ang seryoso nga istorya among gipaabot sa mayor nga matabangan niya. Tabangan Yes, niya. kasama Attorney Phil. Even sa ato ang side kasama Attorney Phil, masabtan unta na sa mga audience nato kasama Attorney Phil nga dili ni largo ang ato ang proseso diri. Ato Oh. pa na kung pwede pag yun nato nga arigluhon sa ato alang gyud nga kanang paagi. Oo. Ato yung arigluhon tawagan kung mahimo. Mm. Pero kung dili na sad mo mutubag, Mm. that's the time nga gamiton sad namo among mikropono kay naamo sa time mic nga mutingog man gyud ni kasama Attorney Rufil. So, mo na nga pinaagi sad sa atong sesyonan, pinaagi sa imong programa kasama Attorney Rufil, nadungog sad da sa mayor o gipaminaw sad niya ang ato ang concern ngadto Oo. pinaagi sa atong complainant. So sa gahapon Attorney iyang gipaminaw ang atong gipaabot nato niya ang kana pagpaminaw that's one thing. Pag take action that's another thing. Yes, so kasama atong Attorney i-follow up si Mayor, musta man? Nakahimo ta konsento na himo dia, no? Unya, karong Martes kasama Attorney Phil, subay sad sa atong nasayran, na mubisita gihapon balik dito ang DOE kasama Attorney Phil sa area. Unya, ato sa paubanan dito. Oh, muna. To be fair kasama Attorney Phil, aron makita sa gyud nato kung unsa gyud kahimtang nila dito. So among puyugan ito sa mga reporter para nga makakita tas aktual, no? Nga unsa ni kuana dito. Okay, ni na may mga video gyud, no? Videos mahigala pero tan-aw mi sa actual pero mo ni kini magud siya ang mga signs ba. Dili ni mosulti pero kaning iyang mga signs kuani kita enough nga mo sulti nimo nga There's something wrong. oh, no? Res ipsa loquitur na. The thing speaks for itself, mga sukid di paminaw, na. Tanaw, kadagko anang maong kwan. Mo ni hitabo tong binaliw nakakita na sila mga higala og mga liki sa nagasod kita na liki. Nya kung imo na ibaliwa, lisod kayo. So karon kahibaw tas DOHP atong gihimo ang atong park. Atong ipahibaw ang mayor para kasabot sa siya iya sa himo niya park. No? Tinuod Og kining tag-iya og ang taga DNR. Ila himuon lang park. Kini ta mo kada kong kargo di konsensya basta ato himuon to tanan day. Simbako unsay may tabo. At least limpyo atong konsensya. Among gihimo tanan. Kamoy wa minaw diha. Simbako lang, palayo lang. Insakto na kasama Attorney Rufil, no? So, nasayod man ta kasama Attorney Rufil nga kanang inana nga pagpanrabaho kasama Attorney Rufil mag-involve na og mga workers and employees. Oo. Nga posible sad nga maligsan. Sama sad sa mga uban pa nga mga insidente og trahedya Yeah, nga oo. nahitabo kasama Attorney Rufil. But we have to take caution nga ang kaning mga kinabuhi sad nga posibleng marisgo tungod sa trabaho kasama Attorney Phil, kinahanglan sad nato nga atimanon, Mao no? na. Ilikay sad nato sila sa risgo kasama Attorney Phil. Kanang maghimo og business wala tay problema ana for as long as dili ka makakompromiso pod sa uban. Dili makadaot sa environment nga mo resulta sa pagkadaot sa mga tao, pagkadisturbo sa mga tao nga naa diha. No kay kinabuhi man sad na. Unya kung maghisgot tama kay galaan sa atong mga rights baya, kanang business okay man na. No, rights ni mo na nga appeal na sa property clause under the 1987 Constitution, but ang rights to rights to life may pinakataas sa hierarchy of rights, no? So life, liberty and property. Kanang property katulon mga ina, no? So kanang business may gala part na sa property clause, but ang pinakataas ang life, unahon na to. So unsa man ni kini mga tao nga naa diha, mapigtalan sila kinabuhi nila na ang ilang safety unahon gyud nato na. So I hope nga ang atong gobyerno makagamit sila sa necessary police power na kung gikinahanglan. Unya kung panalitan kompromiso nila na kung sa ilang buhaton nga basta importante mas safety ng mga tao kay doon naman to sa initial na NDRB nga gisabutan nga
i-relocate sila. Which is okay sila kasama Attorney Oh, Phil. okay, i-relocate sila pero ipalo na sila. Di po pwedeng i-relocate mo niya, ala, bahala na, Tagaan bahala sila na. chinso. Matod na itong gahapon kasama Attorney Phil. Oh. Tagaan na sila chinso. Oh, lisod po na ko. Naichinso ka mo lang ni obra. Ay po yung pahimutan kasama Attorney Phil. No? Pabutang po nila. Okay, nakatandog mo mong kinabuhi. Wala problema, negosyo mo din ha. Pero kanang inyong negosyo, nakadaot ubang tao, lisod na inana. Kini mensahe sad ni sa tanan kasama Attorney Phil. Oo. Dili lang siya sa usa ka persona kasama Attorney Oo. Phil, but sa tanan, no? We are proactive kasama Attorney Phil. Pro for development yun ta kasama Attorney for development ta and welfare sa ato ang society and community kasama Attorney Phil. But kinahanglan dili sad ta magpakabuta-bungol kung naan ay mga lapses nga atong naligsan labi na ang balaod kasama Attorney Phil. Ilabi na ang atong environment nga di man gyud na mo tingog pero Mao gyud. panahon gani nga muagas na diha ang yuta kasama Attorney Phil, di na gyud ta kapugong. Lisod na. Nya ang ilang tubig ra ba kuno affected. Affected lang tubig dito. So mo na ko ano ha. So I hope nalipay mig dako. First time ko nakakita ni Mayor Alan Si Saldo. Si Saldo. Kamo bisig mo kita sa Kapitolyo so na. Makikita mi gyud kasama Attorney Phil pero dili gyud na siya familiar kay report, interview ana raman ta Oo. kasama Attorney Phil. So ati salamat ha, ni bisita sa itong Sibianan. Gahapon pasalamat mi nimo Mayor nga nibisita ka unya amo napaabot nimo problema. Kadtong mga pagpaminaw nimo dako na butang para namo atis kadhibaw ka dayon ang sunod ni ang action gyud. Unya ako ina Mayor, ikaw Mayor, ikaw man jud mo influential diha sa Argao magahonghong sa kadtos pikas nga unsay maayong buhaton ani. Tinabangay lang ta, no? Maana tinuod gyud na kasama Attorney Rufil no kung way ko mo kung magtinabangay ang matag usa kasama Attorney Rufil alang sa kaayuhan sa tanan og aron nga mapreserbar sad ang atong kalikupan kasama Attorney Rufil kay asa naman ta mamuyo og Mao gyud. dili ta mangunay pagpreserbar sa ato ang kalikupan. Mao gyud. Nya kana gud ang kuan ana, kana lang mga minahan landaan dako mag-roll ang kuan ana day. Dako role ang ato mga government agencies, even ang LGUs. Kay kana gud og ingon nang namo mo kalapasan di namo tagag permit. Naman sa inyong power na, naman na sa inyong kuan. So og inana magaling tanawag maayo nganong na inana na even ang taga DNR naman sa ilang kuan, naman sa ilang within sa ilang power na under man sa jurisdiction. So kung na padayon mas yung business siguro ang di mo magkakuan sa kini mga tawhana pangitaig pamaagi nga mahalo na sila. Simple naman na day. Pero muna no i-kuan po ninyo i-share sa niya inyong kuan kaya kay mo dato na magmaayo din niya sa inyong minahan niya day mga tawo na presyo. Tinuod na kasama Attorney Rufil. Mas maayo tanan mulambo. Oo, mao Ana importante. kasama Attorney Rufil. So mo na ato ang proseso diri kasama Attorney Rufil sa sulod na sad nga semana maglaom Semana. na sad nga doon na sa mga umaabot na sad nga mga complaints pero atong hatagan sa insaktong paagi sa ilahang mga reklamo kasama Attorney Rufil aron nga mahatagan sad og solusyon kasama Attorney Rufil diri sa atong end. Kasama mo sa Complaints and Action Center Radyoman RV Veloso DYHP Tatak RM. Number 1 sa balita. Number 1 sa komentaryo. Number 1 sa drama. At number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu. The official overall number 1.